Sa Nagpadayon, Kapuso Bigtime Panalo winner, sugod sa week 1 hangtod sa week 4. Sa week 1, 5 ang milaog, tag 70,000 pesos nga cash, gikan sa Manila, Laguna, Cebu, Muntinlupa ug Pangasinan. Laing tag 70,000 pesos cash usab alang sa 5 ka winners sa week 2. Laing 5 usab ka mga winners nga milaong sa tag 70,000 pesos cash sa week 3. Samtang laing 5 ka mga winners sa tag 70,000 pesos sa cash sa week 4. Hangtud na lang sa Hulyo 5 ang pagpadala sa inyong mga entries. Unsa pa may inyong gihuwat o gipaabot mga kapuso. Apil na, may chance kamong modaug sa daily, weekly cash prizes ug 1 million pesos nga grand draw. Magbantay lang sa fake news, fake Facebook accounts o kaha sa scam text kay ang modaog sa Kapuso Bigtime Panalo winners magkadawat og official call or text message gikan sa GMA. Bisitahan lang ang official Facebook page www.facebook.com/GMA promos o promo microsite alang sa official nga pahibaw.